Manguha ta gulay lang. Wa man tay mahimo ani nga trabaho kay ikaulan na pud oh. Manguha ta. Sige lang. Atsang ma, mga, napitalong. Dire mangita ta. Pagkuha hinon usa dito silupin kaya wa tay kasudlan. Sige. Dire na siguro. Oh. Ya. Patulon. Tuh, minta tuh upo. Ya. Ah, dia lah. Ini lah kayak patulon. Ah. Ini. Ya. Wa magkasudlanan. Oh, lagi dah. Na siguro silupin. Manguha pa ta dito kamunggay kay atong isagol pud ani. Dali. Kay ato ning samay ato subak ani. Kadaog ka? Oh. Tara. Tara. Kamunggay. Dahil mo pud maulanan duha ka klase nga. Ulay anay kamunggay ni. Ku ano? Atong kaon. Ulitin na lang, oh. Iara man din kamunggay di ay. Lami po ng kamunggay ba kay way nagbantay. Wa may tao diri sa ila. Lah, nabalik. Gini agawa mo. Patay. Nabalik naman hinuon ni. Ibaw ang yung tani nga nangawat kay. Oh no. Balik. Nabalik man. Agol. Kira, ay lagsawa. Sige. Oh no. Tama na ni siguro. Tay, putay na diri. Ha? Tay. Ay lang akong dalawang ni. Oh. Tangan. Ay, ka. Mga tagtangan po. Dito lang. Kaya Butang eh. Tulangan po natin gamay kay para lami. Lami magudinta nga isagol o gulay god. Tara. Dala. Ako dala anak lang. Kay basig bukas. Yes. Ito mahimo kay ting ulan man. Gulay na lang ta. Gini agawa mo. Ha? Pero magkakaon na ni gulay, straight naman eh. Maayo naman ang atong paglakaw makakaon na gulay. Oo. Tara! Tara. Pakianti lang eh, pero